Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Ngayong hapon guys, kay gaya na po ko vlog karon kay Juan man ng pahulay sa udto ting pahulay. So muna akong vlog karon sa Romans 10:12 ana siya. Alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hudyo ug sa dili Hudyo kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan ug panalanginan ang tanan nga nagsampit kaniya. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang tanan daw nga magsampit sa pangalan sa Dios sa Ginoo nga si Jesucristo maluwas. So ug imo nang hunahunahon katong nga daotan tuo mo to Ginoo sa to pa maluwas to. Ang tanang mga buutan pagsampit sa Ginoo makabalo na sa nga si Jesus may manluwas pagsampit Ginoo ko luwas ako maluwas to. Pero naat na kondisyon kay na may uban nga tao nga wala jud kadungog sa pulong sa Ginoo nga sa kamatuoran. Padayon ta sa 10. Apan ano siya di? Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. Ug unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Ug unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Muna ang pangpangutana. Ang tanang mga tao maluwas kung makabalo sa kamatuoran. Kaya kung way magwali sila, way magpasabot sila, dili sila maluwas. Dili sila makabalo kung asa ang dalan. Muna, importante kayo ang mawali, mo-share sa words, diha sa mga kadalanan, diha sa may tindahan, sa eskwelahan, sa trabahoan, gikinahanglan nga naagi mo share sa pulong sa Ginoo, magpasabot. Ingin mo sa Juan 8:22 o John 8:32, ye shall know the truth, and the truth will set you free. Kinahanglan ka makabalo ka sa kamatuoran. Unsa man kamatuoran? Kini nga pulong sa Ginoo. Insa kung kinsa tong musampit sa Ginoo maluwas. Pero na kondisyon unsaon nila pagkabalo nga maluwas sila kung walay muwali sa pulong sa Ginoo, walay mapasabot sa pulong sa Ginoo. Muna karon Ginoo. Muna karon. Nga bisan pa man ining vlog na ako. Kinahanglan makabalo ka. Nga ang kaluwasan sa Ginoo naalam kang Jesus. Ikaw nga nagtindog karon din nga wala pa kagabalo unsa magyud ang kaluwasan. Napangutana sa kaluwasan na kang Jesucristo. Iingon sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. Ako ang dalan. Ako ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas ka na ako. Ingon si Jesus, siya lang ang dalan. Sumpo sa
kung kabalo na kaani nga si Jesus na ang dalan, inanglan maduol ka sa iya, samtang maduulan pa si Jesus. Unsaon pa pagduol nga tuan man siya sa langit, nagbilin man ang Diyos o pulong. Ingon sa 13 nga, ang tanan nga magsampit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Muna to siya. Ang tanan nga magsampit sa Ginoo maluwas. Ingon sa Romans 10:13. Kaya nga naman, nakabalo na siya sa kamaturan. Dili man ang tao makasampit o Ginoo kung wala siya makapaminaw sa pulong sa Diyos. Wala siya nawalihi, wala siya nasulti. Muna ingon siya, apan unsaon man nila pagsampit kaniya kung wala sila motuo og unsaon man nila pagtuo kung wala sila nakadungog sa mensahe man ug unsaon nila pagkadungog kung walay magwali niini. So kinahanglan kung nanay magwali. Muna pinaagi niining ako ang vlog. Isa sa ni siya pagwali. Kaya ang tibuok kalibutan makadungog ani tanang mga Bisaya. Makadungog ani mga nakasabot sa akong pulong. Nakadungog na nga ang kaluwasan na alamang kang Hesukristo. Ikaw igsuon nga nakapaminaw karon ining akong vlog o akong pagwali. Nawata si Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas o maluwas ka o mahimo kang anak sa Diyos. Kung mahimo kang anak sa Diyos, tagaan ka sa Diyos o kinabuhi nga walay katapusan o dili nga malaglag. Kung imo na sumpay-sumpayo niya John 3:16, John 1:12, naadiha ang kamaturan sa John 14:6. Kawalay laing makahatag og dalan padulong sa Amahan kundi si Jesus lamang ang Ginoo. Walay laing makahatag og kamatuoran kundi si Jesus lamang pinaagi sa pulong sa Ginoo kining Biblia. Kaya ingon ang Biblia, in the beginning sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God. In the Word was God. Muna nga, pulong Diyos mo. Kinahanglan ka makakaon sa pulong sa Diyos. Kinahanglan ka makabasa sa pulong sa Diyos na kining Biblia. Mayong balita. O pag nakabasa na ka, nakabaton ka o kinabuhing dayon. Kay siya lang ang naghatag og kinabuhi. Kanang kinabuhi nga hangtod sa hangtod uban ang Diyos. Muna nga guys nga dool sa iya o mangayo ka o kapasayloan sa mga sala kaya ang tao makasasala man yun o maghinulsol ka o dawaton ni mo si Jesus na personal ni mo maluluwas o maluwas ka o makabaton ka o kinabuhi walay katapusan. Muna siya guys. Muna kung naay mga nagwali diha, ayaw ka na ibalawala, paminawa sila. Kay nagdala na sila og kaluwasan sa imong kinabuhi.